Mayong adlaw mga kases, nga nasad mi karon, kulangan ni isa kana siya gilakaw Maghisgot-hisgot. Magtabi-tabi. aron sa pagtimbang-timbang about sa kasayuran kung ang among topic karon mahitungod kini sa kwarta. Unsa jud ang kwarta ka importante sa tao? Unsa nga positive side nga maayo gamiton or ang kwarta magamit ba siya sa di Kung dautan sa nga bagay, pamaagi? advantage o disadvantage Yes, sa kwarta. yes sister. Disadvantage or advantage? Okay, go. Advantage. Advantage. Sek, advantage sa kwarta sek. Kung naa kay kwarta, pag magsakit ka, makapatambal yoga. Basta na po gitigo. Nga kwarta. Unya, kay wala man ka nagtigong ka ng kwarta para magsakit ka. Magad. Bawa na nga. Kanang, Pagkamatay na lang. Okay, magkuhan na eh. Di ba, joke ra? dako gyud ang kagamitan ko na kay kwarta. Dili man ka maglisod ko kanang kuan. Mato ka og ospital. Kung na kay gusto paliton, makapalit ka. Kung sa imong kinahanglanon sa imong panimalay, paano gyud ka? Maka-provide ka sa iyong Maka-provide ka kay pamilya. naman kay kwarta. So, ang walay kwarta, Looy. albularyo ng padulong. Hospital mo to sek. Kaya kung may kwarta, di albularyo na lang. Kay barator mabayad. Dili. Ha? Kung wala tayo kwarta, Hmm. mag-ampo ta, ng mga kwarta ta, Mm. namang panahon nga, Apiki. apiki ka ta. Mag-atong apilon og ampo atong silingan nga makakwarta. Nga Hindi, makahulaman ta. Ako may lang alternatives. Kung wala na kay sakit, mag-herbal day ka. Ako sa bagay, nindo po ng herbal po no. Albularyo plus herbal. Sulbad ng problema. Why albularyo? Di kay, wala gi kwarta man. Ano? Uy, Oh. sa ako nga side, kamo na mo kwarta, ako walay kwarta. So, kung sa gid kalisod ang wala ito ka kwarta. Pag wala kita kay kwarta, mag-amping na lang yan. Magkampin. Yun ta mo kaon ng kuan, junk foods. Tabang, lamay. Nuts na lang. Aw, nuts gyud. Di ka magsilbi ko'y kwarta, no? Kay, kung sa abularyo po ka, ningil mo po ng abularyo ba yan? Nandiyan kwarta. Kinahanglan yun ang tao na kwarta. Nagyo kwarta? Andang maning kamot lo. Luoy, di kay kuhanik, kay okay kwarta. Wala man kayo kapalit o Uy, bukas. bad man kuno namin kag white kwarta. So, Kanang nakaw ko na kay piso sa imong Di bulsa ba? sa imong pitaka. konsiderasyon na nga naay kwarta. Pero dili ba pa rin ninyo ang inyong kwarta bandul-bandul? Wow naman. Kaya gid ninyo ikapatog si hospital nga marangya, mga private hospital. Pag Nawaman nga Kaya masalig naman ana. ako nga ibutang na ko kung kagulingon nga wala ko. Wa pag yung tigatag na ko kwarta. Wala man may masalig anang masibak ko hospital kanang kwarta, wala masalig ana. PhilHealth di ay. Na tabag PhilHealth nga isulod mo sa hospital. Na ang imo aday mga personal belongings nimo mo palit ba ka dito og kanang Kinahanglan yun sudan. ang kwarta. Kwarta. Pildi jud. ko nilang duha kay kwarta kinahanglan kwarta, ako kwarta. Pag naay kwarta kay, ano din nga, kita matulog sa kuan. Oh, Kalong sa nang hotel sa Maranding. uy gara kay na ikwarta do makapatuyang kasi imong gusto sa imong gustong Mo na paliton. gingon nga Sa gusto nimo powerful. buhaton. Powerful. Mag-shopping ta sa H&M. Oh, lisod pag musulod ka og kanang mga tourist in nga wa kay Wala kay bayad. kwarta. Nya ang kaon pa ato. Imong room pa nimo. Ang kwarta adto, ano lang, kung tusod bitaw ka ng mga tourist in. Hmm. Sila yung ikalado. Ano grabe yun. Hindi no? ka katulog sa hotel, wa kay 500. Oh, pinakaubos na. Say, Ah. daw 500 isang gabi lang. Isang gabi na. Ang pagkaon pa nimo. Ni hapon lang gabdaan. Ano adto man kita matulog dito nga. Panuhoton man ta dito kay aircon man to. Ay, kanang lagi mangita lagi og luxurious nga kinabuhi ba nga. luxurious. Oh, nga. Makatilaw Di na na, bitaw na. kung sa mga extravagant sa imong kagulingon nga naagod nimo tanan na kay kwarta ba uy nabi ubon nga kanang nagsubra ng ilahang kwarta pero dili pag yun wa man gyud satisfaction. Kuan man gula sa lit. Kanang kwarta, kanang yung tanga satisfaction. Mm. Nature na sa tao, bisan pag unsay iyang goal, pag maabot na siya, napala sa another goal. Mm. In short, May wala katagbawan. wala katagbawan. Ano? Nature na sa tao. Yun. Pero dili po ingon tanang tao, way katagbawan. Lagi. Naman po na pas nako. Makakaon ko pamahaw paningudto panihapon dayon makasulbad sa problemang ako og dili ako. Katulog na ka na. Makatulog naman ko ana. Kana mo ni. So kinahanglan makontento. Makontento ka. Para ang happiness sa inyong tinaboy, sa inyong pamilya, intact ba kay bisag unsa pa nyo kadato, unsa pa kadaghan sa inyong kwarta, Naon ka. kung walay contentment, Mani. walay satisfaction ang tao,
wala gyud katagbawan. Mo nagingon ko daghan kag kwarta dagkong mani. Pero wa kay kwarta. Katong gagmay nga mani. Dapat bitaw na native nga mani. Sa to pa, Oh, dagko man ni guys, unat, joke dagko lang. man ni among giarian dire, dagko sa ning kwarta. Maumaong kwarta. Nakakita magdagkong mani. Okay. Mutilaw sa daway. Mo gyud. Na Mo na siya. curious. So Mo na ang siya. mo din ang uban nga dili gid sila halos bitaw nga mo pagawas sa ilang kwarta. Na may uban sig nga kwartahan na to dili kay sila nga mo yun nga mo pagawas bitaw kay tabang nga mo kuan. Ay, lahi na. Oh, na Dali may mo na mga siya. tao may mga Muna kasagaran dili Dili kasud. malay na to. Dili kasud sa Dili na siya nangyari dalo. sa langit ngay no. Dili na siya dalo. What I mean, agi siya og kalisod. Nagkuripot lang siya. So nagkuripot lang siya, nag-savings lang siya kay buwan og mahurot to, wala man puy mohatag niya. Gani. Ato po So na. dili sayop nga mag-savings siya sa iyang kwarta. Mm. I-invest Dili, niya. dili, sa'yo. Dili gid. Siya man pud to. Hmm. Pero na po yung mga tao nga kuan kanang o ginaiya gyud sa tao nga manggihatagon. Ah. Abalag mahurot, way mabilin sa iya. Ugmaan siya ay kwarta. Nya og hulaman siya okay ra, Hatag balag siya. dili pag yun ilisan. Okay ra. Okay ra man ka. Huwag ka namang ganyan, sis. Okay ra man ka way kwarta. Oh, Huwag ka namang ganyan. Kinahanglan pud mag-save sa imong kagalingon. Na kay imo pong tan-awon man nga kani para ni sa akong pamilya, para ni ani ug naay gamay nga extra. ah, Mao to siya pang kuan nimo sa uban. kay nabitindahan. Tanong Pang nila, tabang nimo sa uban. mangutang ka sa tindahan na. Tanong nila kay pobre man ni, wa man ni kwarta, di ka pa utangon. Depende po. Na yung Lahi- discrimination lahi- sa, ha? Dili po na mawala sa kinaiya sa tao ang discrimination. Na mo boy tindahan nga di pa utang. Di Kaya pa wala utang, siya oy. ikabali. Okay. Na, di mo Kung dili bayad, pa boy. utang lit, kanay imong tindahan utangan mag walay utang karon mara. Wala namang boy ikabali. Ug mangutang. May mangutang karon ug Bayad yung mabayad. way kwarta, no? Okay na. Kan, uwa kay kwarta, mangutang lang yung ganyo, balibaran kasi mangutangan. Pas, Pero ug Ani na lang. mangutang ta dayon mosaad ka nga mabayad ko ugma. Utangon ka ay. Kaya mabayad man ka ugma. Nya imo gyud to siyang bayaran ugma. Para ay usa jud ka ay nang naikwarta, no? Kay murag di naman, di ka kapangutang, ka mo tulang kag mall, palit ka. Puno kay mong card dito. Kusiri ka daghan. mga bulahan na sila Siya haya. ang mga daghang kwarta. Yeah. Labi na manghatagon pod. Panalangin sa Ginoo. Mag-awas-awas na. Mag-awas-awas na. Kay kanang kiniay gyud sa tao bitaw nga manghihatagon dayon. Tanaw niya nga doon naman yun anya ni lapas naman sa ko ani. Oo. Di na lang murag kalimtan na lang to. Nga isa naghandom ka nga mabayad ang tanon niya. Mangyud mo bayad. So, Murag daghan. tan na lang ba? Ubintaha yun dahil naikwarta. Na ang panalangin sa Ginoo mag-awas sa imo ha. Pero katong nangutang ning kamot pud siya nga mabayad. Mo din ang uban sik, di ka kablame ng uban ng mubuhat o dautan para makakwarta lang. Hindi uban Oh, nga, na- itong walang wala yun. Mubuhat na lang dautan. Mo baligyan Wala na lang man sa- dili kan- maayo. Wala na Oh. sila kuan lit. Wala na sila silang wala man na siya kanang Ang hunahuna ba? una-una na nila nga ora mismo kwarta pero kung gusto sila og kanang agig minaayog yun Trabaho. sa sinugdanan pa lang ilang ibutang silang una-una nga di wala ba ko'y kwarta wala na ba ko'y ipalit og kanang utanon magtanom lang ko din kanang kuan utanon para nga dili man na ingon diha dahil makapamuko ka moabot pa man nagpila ka weeks pila ka bulan ana at least nga naa kay ko ano no naa kay kibali harbisong nun. bisunon ba sa umaabot para sa nimo o nga guiding ka makautan pa ka makahatag pa ka sa imong silingan makabaligya pa ka di na kay kwarta Gyud. kwarta magyapon to So kwarta, pero dili ingon nga daghang kwarta. Basta kana lang yung income. na sa ikaw Kwarta. Kinahanglan man gyud ang tao na kwarta. Lagi no. Pero nabi uban no. Ayaw lang pod Kuan. pangandoy anang daghang kwarta niya. Nya kay sig nabi uban sig nga. Isurinder na lang gani nila ilahang mga gugma. Kay pili gyud sila sa Amerikano kay kwartahan jud. Kumikan gyud siguro sa kanang Sa kanang kanang yunan bang kalisod nga murag susong magpabilin ta ani lisod jud kaayo kani yung Basig dito pod nila nakita ang ilahang kuan. ugma nila. mao lagi Yun, nana ba no. Oh, na man gud sa uban nga. Uy, daghan biya success si. Daghang Mang success, ano oy. kano kay mo ni Oh, kwarta sugal. lagi apas. Sugal man gud na siya. Dili ba ya? Nay uban na nasig. Gugma biya yun. Nay uban na nasig misugal oy pero success ba sila. Oo, depende. Pwede rin isugal ra Uban pud sa kaning kamot. lagi no. Ampo pod. Ang pokod. Ampo pod. number 1 gyud dili gyud nato kalimutan ang ampo kay
mura ba kasagaran mo ganina sa ato sa nga. Kung ako na ta sa mga convenience ana mga kanang saingan anak sa karuhay ba? Lagi, Karuhay inana Sa ba? kwarta. Malimot na daw Abunda ta sa ka. Ginoo. Oh, isa po na. Malimot na ta. Yan. Wala man kay problema. Mm. Hindi na ka mo ampoy. Pero ihatong una-una nga kanang kung magka-problema ta, labi na sa health sa sa kwarta sa health. Mag-uban magna sa duha. Na malimot sa kinukuman kay na may Kuan kanang building kwarta. ana ra kada makahinomdo og ampo. Mm. Kay kinang nagdaot na kinahanglan nagtambal kinahanglan kwarta yung kwarta. Walay kwarta din unsay pa utambal. Oh, ampo lang kaluhod. Diha nimo maila nga kanang pinangga ka sa Ginoo kay gitagaan ka ng problema para mo balik jud kaniya nalihis naman ka sa agianan. Kay kasagaran mo sa dita magkuan og engineer. Mikan ba nga wala na imuhang naanan nimo tanan. Ayun. Kung uban mo gud pud kay mingon mo di paita gyud kwarta kay dili man gud ingon nga labi ng mga problema nga nanginahanglan sa kwarta. Lisod ay og walay kwarta kay unsa man gyud ipalit og bugas. Di man ganun na magsigil ang tag-utang to tindahan di man na mall di man na pwede mo mautangan. Unang tinahanglan yun, mangita yun og paagi diskarte ang sound nga makakilala ko. Mo nang uban sik na uban nga kapit na lang sa patalim. Kanang kapit sa patalim mo di ita kablim. Di nga no gunikan sa kwarta jud. No, mo nang uban muning kamot sila nga sa minaayo ka kwarta na puy uban ning kamot nga sa dinautan. Kita Kung lang kung naa na tay kwarta, tagaan ta sa Ginoo, panalangin ta. Kinahanglan ang kwarta. Ato ang yun siyang kanang i-share ba? Uban na lang yun sa pagpaningkamot. Paningkamot, pag-ampo, paningkamot, share, Pag-ampo, share sa paningkamot. blessing mo madawa. Kay uban man gud pod. Dili kay wala realize ang isa. Ang kwarta pod usahay makadaot. Daw, uy, kay Daot kay ano ha? naay mong amiga. Gusto mo hulam og kwarta, Di di ka pa hulam. gawas ana. Gawas ana. Nakay kontra. Pamilya ulit. Nakay kontra. Daguti kaniya. Kay nalabuan ang ato imo Lagwan na kadato. Ato kami Nalaban papatay. kadato. Oo. Mo ganina. Kwarta, makadaot usab ang daghang kwarta. Kadili gamiton sa dinautan. Gamiton yun sa Mao na tinaro. sa nga disadvantage. Makatabang siya sa imong isig katawo. Mo na Dili siya sa dautan. disadvantage sa mga naay kwarta nga labi na kuan Okay. ilang kwarta imo ang Ilang nag-power. gamiton sa kuano sa harass ba nga. Basta Okay. kwarta na gimo kuan mo motorok sa atuang sa mo lang gingan lang nga ang kwarta root of all evils. Para sa ako depende na sa pagdalas ng kwarta. Imo kuan. Kaya mo yun ang ginoo karon dayon kay ngunana ka nadautan na ka tuwing Parehas sa katong kuwaon na ko imong kinabuhi kay ngunana na ka. Nga niingon nga, Hmm. oy gamay naman ni akong barn puno naman kaya na pa may daghan di masulod. Hmm. Ako ning gobon maghimo kog dako pag yun nga buos para masulod ni akong daghan kay humay. Ang bungbuang to siya. Ingon din ang Ano Ginoo. tong bungbuang to? Bungbuang nga dato. Batanon. Hmm. Kaya karong gabi eh. Dato Wala ka. nga bungbuang. Mo tay gingon sa Biblia nga dato nga Pahulay bungbuang. na ka sa Minterios Lala. Yung saan pa man nimo imuhang dako kaayo nga buos nga gisuldan nimo si imong humay. Dapat mo taano ang buligan o panalangin sing Ginoo katong mga maayo o mga batasan nga willing gid mo tabang Ya, kay na may uban nga gitagaag panalangin nga ganit pod. Patas man ang Ginoo, dili man siya kuan. Dili man siya nga. Dili man siya Ay, kalabi, ikaw Ginoo." ra gyud ang akong panalanginan, dili ay. Kitang tanan, panalanginan ta. Kaya ngano, naka kuanta sa hangin, ay ang gatag. So, Ana, number 1 kay nang hangin. nagbayad ka na. na. Kaya una ka. Na-admit akong papa. Pilay kantidad sa oxygen within Kwarta. 1 day. Hmm. 3,500 naman noon po. Oxygen. 1,005. Kunya, Ikaw kay kwarta to. pila naman edad mo? Kuha na kanang 14. 14. Oh. 14 ko lang. Sa usa ka 14 wala nga. 365 days. I-times to 1,005. Pila naman na dili na takabay milyonaryo na dai taron oy. Dili ta kabayan. Uy, Yung lagi milyonaryo na di gitaron. naman tay kwarta. Pero ginagmay ba? Say atong uban ay dagko kay mga yuta, dagko basta ka dagko halin, dagko kasi silang mga Okay. propiedad mo. Abante gid sila, uy. Munang mo yung Pero giyatagan man ta sa Ginoo og para ra sa sakto ra sa toa. Di ba? Kay kung sobra-sobra na niya. Di ta kabalumihap. So, di sobra-sobra ng kwartang gihatag sa imo niya. Kato siya nga tao dautan, nakabalo, magamit niya Ang sa. Ginoo manggod na ay purpose sa tanan. Nya nung gitagaan kanya nga maura ni nga kwarta. Bagan kay kagpuunan. Kay basin og
kumpra Pag ni daghan na drugs. kag kwarta, malimot naman kaniya. Mali Una na nga. kay naman. Pitkan ka niya ba? Uy, nilihis naman kalit. Na, Mm. dire ka lapit, dire. Mutang, budeng ka anak. Sige anak. Ya, padayon sa iyong paglakaw. Siguro, Padalingan niya ang taka. kung ang mga tao puro daghan og kwarta, okay man. Basta ilugar ng asa nimo gamiton ang kwarta dili sa marahas ba dili sa binuang, no? Oh. Kumpra na nimo og daghan kay mga grocery ipanghatag Ayaw na nimo yan, ayaw na ato pa itong mga siya tao akong nga bulbul. walay mga kuan, wala ba yung mga Oy. grocery po maluoy kay ba? Ayaw na palitan siya ako ibulbul. Udahan ka kwarta, ayaw palitan siya ako ibulbul. Unsa may palit? Makadaot na. Unsa may na? Lagi no inana no nga. Naa may mga tao nga kanang gipanalanginan sila, muhatag pud sila sa uban. Nagino na may uban nga Ah, may maayo uban na maayo maayo. din nila pag nasa Kay kwarta. gitugyanan na mangguga ng kwarta ha. Ning ka nga ako ning kwarta dili gitugyanan na kasi Dili no ana. makakapangangkon. Mm. Bisan sa igawong kaugalingong anak, wala kay katungod mingon ako ng anak. Mana jud ang Ginoo nga uli ipog ko sa kuha, di ba? Oo, katong tayo. Diha na mo guwa ang 10%. Ay, uli Sa ipog imong ko tay. sa kuha sa tibuok si mana na kung panalangin nimo gipanalanginan imong negosyo, imong trabaho, Correct, oh. kitagaan ka sa Ginoo may Dapat- panglawas na dapat katrabaho ka. Iuli. Malang ulian jud nimo ang Ginoo sa iya. Sa iyang 10% sa iyang bahin, o imo pong halad po nga Halal sa gugma pila imong pila mong ihatag. ihatag. Kay- Ngayon, ingon pa rin ang sa gitagaan kag maayong panglawas. So ikaw kita gid mismo mo ato dito sa balay ang puanan para makadaig ta niya kay gitagaan man ta niya og Kay- kanang maayong panglawas. Nabi na itabuhan na nga. Primero, pobre pa kaya siya. Hanto na dato lagi siya. Daghan na kaya siya mga propida na na. Dili naman siya mahatag og tithes. Dili na siya mahatag sa obligasyon niya sa simbahan. Kay Typical mo. Kay kuan dako ka na, na kayo. anuguna na siya. Kay dako na yang hatagon. So wala na siya nagtagad. Kay wala naman siya problema ka na gusto. Bahay, pagkaon, naa, health, kaya Okay po. kayo. Kay may kwarta. O, kay Hmm. multi-millionaire na ko. Niya nakalimot di ay siya nga sa Ginoo Oh, tugikan wala niya gibalik na na. huna-huna to niya ba nga tungod na ko naingon ani ko, Mm. di ba? Ang Kaya Ginoo na may magud ang nag-reward tao ato. Giving back. makalimot. No? Pero Sige lang give me, walay give you. Wala ka na. kuan ay kalang Wala ka na. Sige wala ba? ana. Oh. Wala ka na. Kuan. Oh. Parang Mulagi mo lang una po nato pod mga taning tanan nga ni anato bisag atong kinabuhi dili niya tuwa. Iyan sa Ginoo. Samot ang kwarta. Hmm. Ang kinabuhi dili ato samot ang kwarta kay Wala man ta dili. Pag pag ikaw naka-attend man jud kag kanan ay mga anak. kay kung Kung sa magkugi may dalang ka, bata, jud, Ikaw magkugi na, ka kwarta ka. Nya ang Oh. bata. Kung wa kay sige lang ko nay kwarta, mahilom yung bata. Oh. Grabe ka powerful yung bata. Kwarta Kwarta. oy. Para ko lang kwarta oy. Kay Kay labi na labi pod anang nga eleksyon oh. na Ya. magawas ang daghang kwarta. Moingon dagan ji kay dagan kay kag kaila daog lagi ka nya okay Bot, kwarta bot oy to okay. Ningno ka yahay ninyo may mago misweldo naman si mo ana na eh. Pero bisan pag unsa kadaghan sa kwarta, ang mga tao mo tan-aw gyud sa imong kinaiya. Sapod. Pero di ka Pero kumpiyansa talagsaan na lang kay Ah, nanin. Na, Talagsaan di na na. lang kay Karon siya. sa karon nga panahon. wala na. Ana man gud ang Biblia. Maabot ang panahon nga ang mga tao mahigugmaon na sa kwarta. Di ba? Busy naman kay ang mga tao karon. Pangitag kwarta. Di ba? Mm. Isa Ano naman ay yun? maglingkod aron nga Mm. mangita mo gyud ang kwarta ang tao. Dili mangita kung may luwagon. Ang uban man gud gusto nga makakwarta kay gusto mo sulod sa libe. Gusto mo kaon sa soy. Mm. Ano ba? Makasulay og sulod ana mga gaysano. Ang uban pod, Malit og unsay naa uban pod dito. kanang ang ilang pamuyo kay minus kaayo gusto mo kabalay. Ano ba? Uban gyud no kanang. Makagusto mo balik og motor. Mm. Manang, Yun. Tinuod gid na. Hinoon og dili lang kanang gamiton sa kana bitawng hiwi nga pamaagi Mm. sa maayo lang. Okay kayo. Okay kayo na siya nga maka-avail ka og ana nga mga butang. Pinagis imong paningkamot. Ibalik pod door Kaya na sa aron Ginoo. nga panalanginan ka sa Ginoo, di ba? Kay og kanang gamiton nimo nga magbinaro ka aron ka makakwarta, Di ko mao. Di po maayo. dili kun maayo. Nga apod siya kalugdangan sa malabot. Wala man goy Ginoo magtan-aw. Dili Dili man gyud kalimtan ka nga. mo ingon nga ako tungod kay ako ni nahimo na ko ni no. Naay Ginoo nagpanalangin. Dili ka mo. may mong proud sa o proud ka sa imong kaugalingon nga anak kay ang Ginoo may nag-reward nimo anak.
nga kitagaan ka na niya Kitagaan mga ka na. blessings nga dinagko nga Tungod kay nakita sa Ginoo nga manghatagon ka. Kana jud siya. Nga daghang na panalanginan Okay. nimo. maya nasik balag mo maura tong kwarta atong yung ipagamit. Share lang. Kanang share lang. Joke lang. Share lang siya. share. Nga hindi po gamhotdan si mong kagalingon. You know? Oo, kay ug ikaw na pud ang Pero- mahotdan. Para sa ako, sik na nakasulay bigi ko ana. Nga bisag walang wala ako yung gikuan kay kanang naluoy gid ko pero ang Ginoo di gid maglantaw Ah. i-turn man niya ngo O gikan ra sa pud ka. kasing-kasing. Mm. O kinasing-kasing nimo na siya nga gi Tabang. tabang Tabang. o gipahulam kinasing-kasing. Pero og deep inside nimo nga murag Nag-ugot kanang ka. nag-ugot ka Ayan ayaw. ang napaghatag. Kay Wala. wala dili ka panalanginan sa Ginoo na ay. Ang uban pod, ang ilang mga kwarta, kutang tay gamit nila sa mga kanapitong di lang gamit ang mga bisyo. Di Ah, lang ikuan sa mga pamilya, mga say kagubtan, no? Unaw palit tong mga kuan mga banaw nga nanaw, unaw palit nilang mga vices ba, nga sigarilyo na mo nang kagubtan, grabe yung Oh, na no? kwarta makausap man sa kinaiya. Nga labi Kay- na ang bana di mo remit sa kwarta. Sa una Na, nga wala. Ininto tayo imo sa daya. Oh, mo gani mo. Ako, Uy, tinugdan sa gubot ng kwarta, oy. Na, lagi ba niya simbana ba? Nag-remit mga dahil sa kwarta dahil. Hmm. Ininto sa ako. dili pwede ko'y kwarta sa pamuyo, panimalay. Okay na basta nay bugas nga sudan. Lahi man kinintos. Kinintos na imo dahil. Muna mahimong gubot. Kay, Ratong TikTok mo sa to nga. Mm. Ay mong kwarta. na, Na ang pila to? Ang 200 ay kay Ang tuwa di dahil, tuwa sa kuan, tuwa sa kana gipalit na ko dito kanang beer kay inom-inom ko niya. Na may babae dahil dito nga. Oo, Ay, oo, ako oo, buloy oo, kayo akong gihatag ang 800. kay Marcelina. Kadaot yung kwarta. Maluoy ko dahil kay dagang panuto niya kadautan to mo yung siya. kwarta Wait, wait. bitaw dili mismanage nimo ang kwarta paggamit. Wala. Uy, kadautan oy. Yan. Imbes na Mingon na kay na- kwarta, wala na kay mapuro. Napay isa ka punto ha, sa imong pagkamanggiluyon, imong gipahulam niya. Wala ka bitugan imong bana nga mo katong kwarta niyang gihatag imong gipahulam. Daw pero pagpangita sa bana. Amo Among na kwarta. sa nag-away. Oh. Ibang bana. Gubot. Kubutoy, kanang ipahulam man nimo mamaor mo tong kwarta. Oh, Wala mananghid yun sa bana. grabe ni kwarta no. Dili ko na. Mo na Tindahan. awayan sa magsuon og bilinan sa ginikanan og kwarta. Nya dili po ka mobayad sa imong utang kay wa kay kwarta. So di ka mobayad sa imong utang, di na po ka pautangon pas mo. Manang sa ikayo Ang yun, landyo sa tanan. wiser di ka mo management mo budget sa imong kwarta. No, ginanglan. Wise yun ka. Oh, Nga dili Ani- ka mahutdan, Oh. makatabang pag yun yan sa uban. tinuod gyud. Aron mahimo kang panalangin sa uban. Wala. Ning kamot pud oy. Bons pa ning kamot. Ako pud nakununa ko. Mura magway lisod kung maningkamot ka. Kay ang kwarta, palos man siya nga naa dayon. Uban sa pag-ambot sa Ginoo kay Hmm. bisan pag unsaon ni pagpaningkamot, unsaon pag sa pag-imudmud mo atong nawong sa kuan. Ug walay panalangin. Dili po ka sa magampo Ginoo. sa Ginoo gyud. Takto gyud lakbit gyud. Walay po na. panalangin sa Ginoo. Kanang imong pagtrabaho, justice gyapon na Hmm. siya. Mm. Kay mapadong Sabi man sa uban- kuan. Mapadong man sa mga unsa dinay nga dili mga maayo mga Muna butang. muna ang uban, no? Sige lang paningkamot, negosyo, pero walay pag-ampo sa Ginoo, bankrupt. Basta Sa sa gulan. video po. Sa gulan. Oh. Nabi yung nana. Basta sa gulan po siya og binuang. Bankrupt po eh. Mabangkrap yun siya. Lagi ka, Masudlan po ka, Ginoo, masudlan po ka magkagiyas kuan, na. masudlan po ka kanang mga tunto po. Malagi. Kay man naman Ginoo nga, man naman nga lihok tao kay tabangan. So So, lagi ka na, kay oh. trabaho, Hmm. na kay trabaho, na kay sweldo. Di yahay kay yung feeling nimo. Pero og dili po ka mag-amping sa imuhang pagtrabaho nga hala kay na kay kwarta, hala, palit ka diri, Palit na, palit ka walay, dito. walay savings, walay Oh, kuan. Wala kay savings. Waldas na kay- tanan, oh. Kay ni sink in man sa imong lawas imong gikaon. Diha na. Nyawa kay savings para dito sa hospital. So, kinahanglan ang kwarta, dili siya iwaldas. Kinahanglan ka nga mag-savings para sa imong Mag-savings po ka dito sa kuan, sa Galingon, mga life plan. Kanan jud Tinuod mo na isa ino. o Oh, tinuod yun. tinuod na. Sakto biya gyud siya nga kinahanglan mo sulod jud ka og mga ingana. Mga nandiyo kay mga life. Kay wala jud nato budgeti ang ospital. Wala ang atong pud apili budgetan ang kaon ra. pagkaon ra. Mm. Maka-eskwela Kawas ang ng bata. hospital sick. Sinina. Ang katong lifetime commitment nga miyong Ginoo nga ang tao dunay kamatayon. Karon ang kamatay na magwala ka investment insurance. Ana. Mao gani akong giingon nga kinahanglan naa gyud tay life plan.
Kana So jud ang may kwarta For kinahanglan example, gamiton nimo siya bayad sa utang, bayad sa insurance, bayad sa mga Eskwelahan. estudyante, mga pamilya panginahanglanon necessities. ana. So bayad pud Naa sa gyud siya. Ginoo. Oh, budget yun na Counterpart siya. pud sa Ginoo. Budgeted yun na siya. Kaya Mm. nasulayan yun na namo pag seminar ni Kuya Nonoy. Nakakatula sa financial. Nga bangkura po Mm. Wala ko ni sulod anang mga sunang mga life plan nila mga nasulong siya, oy. Mm. Nasulong siya. karon kay na may kalamidad. Mm. Na kuha man na ang balay. Mm. Naguba. Oh. Wala siya nalawat. Nakuha to. Wala ko nadawat. Napag-ipasalig lit. Nga. Mm. Kanang, nag-ai ko, kanang 100 kay tagaan ta kag 500 yung abot. Kanang kuha na. Hatag ko rin siya. Mm. Nga, skaman di ay. Skaman di ito. Ano ka? Di na kuha na Usan- imong budget. Mm. Wala Saan ko na. ba yung bantayan po? Dili Kani ka pong ka- isimani. Dili ka dili ka kabawi dayon. Basta dili budgeted imong kwarta nga kani para ni sa estudyante, kani sa bugas, Mm. kani sa kani. Ano gid siya? Kani savings, mag-savings yun kuno. Savings ni kanang Yung sa savings. insurance. Og sa insurance. Insurance. Kay ang kalamidad man nga mo. Kung magsakit ka, na kay makuha. Diba? Mm. Na yung mga ingana karon. Sa ko biya jud ang uban nga. Ang kwarta kinahanglan yun. daghan siya kagamitan. Mm. Daghan ka siya purpose kinabuhi. Y- Ang importante lang nga asa kung unsay priority nga dapat unahon sa kwarta. Priority mo gamitan sa kwarta. Kinahanglan din po ang kwarta. Mm. Saktong pagka-manage. Dinili na po kang hala-hala kay usahay manggol. Kanang pagkuan. Maghala-hala ta. Hatag-hatag na wala guna-guna ang atong ipangatagaan. Dito ta makaluluoy kay kita sa time na pong kita nagkinahanglan. Dili Wala po ka. dili na makakuan po ta makahulam ta. Produgat ta makabayad kay nakuan naman tadaan. Naunahan naman tadaan o kanang dili maayo. Nang sa kuan pa na sa mag-upload pa ta kanang mga video clip. Think before you click. Ano gid? Kay maningka ang usa ka tawo na ningkamot manguna nga mga kwarta. Yan ang gihipos-hipos iyang kwarta nya. Mabot ang imuhang na mga silingan, mga amiga na mangyo. So, mga tagyod ka kay one man kinahanglanon. So ato mo hangyo nga nagikinahanglan sa iyang saan. Iyan yun to kalik kay tinaning kamutan man to sa tawo. Dili man tanan nimo masaligan mo balik si. Lagi pero Mm. mga unaon yun nga kadong kwarta pinaning kamutan to. Wala gipatuluan do og simod. Nayuban dili maghatag man dili man sila magunang ala kinahanglan ko na ko tuloy uli ang akong kwartang nahulaman kay luoy pud ito. Mm. Sumunang naay mga tawo nga mutagam. Oh, yan. Matagam pud sila nga dili na mo hatag tabang dili mo hatag kakuan. Manang di ang sa karabi sa mga dato kayo dili ka kaduol mo. Dili. Kwarta. Dili na sila mo prioritize nga muduol ka na labi dili ka Kuan, intino na tubo. nila. Nay tubo. Baka hulam ka pero Nay nay tubo tubo. business. Nya Gusto kuan sa man na ko na. business man na. Mm. Kinahanglan pag ingon mo nga bayad ganing kuana date bayad yun ka. Mm. Pero di naman ka ato kahulam. Pero ato ra ka hulam pod atong mga murag pare-pareha nimo na ubang tao nga murag mo take Mm. advantage nga. Ingnan na ako ning ugma na pod sunod kay one man akong kwarta oy. Pero Ano ba? No? abi bitaw na musik. Ang kwarta man mura man siya og dili man siguro ka maglisod bisan dili kay kadaghan ang kwarta medyo igo-igo lang. Kung ang imong pag-budget Kinahanglan prioritize. para iga-income kag 500, i-income kag 300, hingasto po kag income Labaw kag pa. 300, hingasto kag 1,000 adlaw. amo na. Dipisit ka. Mm. Dipisit jud ka. Gasto ka og 500 mga adlaw, hingasto kag tag 1,500 2,000. Wala na. Dipisit ka. Mo Kung na kay gusto nga Malugmok panganduyon, yun for ka sa example, utang. na kay gustong panganduyon, imo tong tiguman. kana Gusto ko mo palit og nindot nga sopa. na nagsabag Nya na kay- ra ba ning sofa? Wala ko North Pilis ha. For example lang ba, na kay gustong palito, imo ginang tiguman na lang. Na ako nakita. Kaysa imuhang utangon. Gusto man gyud motor. Kay ngano, para mas makaliser ka, mas makasafety ka sa mga Yes. guling, di ka magkautang-utang. Oh, Oh. na gusto gyud siya motor ya tungitan aw sa
kan. Hindi sa income dahil pagkugis, pagtigom. Tanan ito, ganahan jud kay ko sa motor. So sugod karon nagtigom siya tag 5-5. Oo, mo lagi. Cheese, pila iya. Mm. Ihang gidala dito oy. Sinsilyo ang katunga ang uban papel. Mm. Gikasan ang motor. Mo na kung Iyang punto ba gisave nga. ba? Bisan tuod ug Mm. mubaybay siya usa ka tuig, usa ka O mo lagi, tuma. waiting period. Oh. Nga, for Pero example wala ako, kakautang. ako'y gusto nga magpa-repair kong balay. Kana siya, tiguman ako. Tiguman siya. Dili bitaw ingon nga, pugso nimo ang higayon nga utang na lang kag dako kay aron makakwarta ka. Imo yun yung Oh. So kinahanglan savings, effective ang savings yun na. og plano. O kung siya ka mag savings sa ka. Pero gusto man kang magkautang gamay-gamay na lang. Dili gyud ingon Para as di ka ahol. malugmok sa utak. Mo lagi no. Kay maraming kwarta gyud. Kakita kag kwarta pinagi sa utang. Kakita kag kwarta pinagi sa pagkugi tinuod na aman. Nga makakita kag kwarta pinagi pud nga balag mahantok na lang yun ana. So, Lagi sugal mo na je. Wa bita kabalo Ay, nga kanya pati to ko pero na. pero wise decision ba? Wise decision niya Dagan na. man kung success. Na dagan success uy dato kayo kay mayo mo di ay sugal mo Sugal. na. Nga Yan na lang. bahala yung na pili. lang bahala kung gugma ay. Matun-an Tun na lang. matunaan man gud ang gugma in reality gyud sa tawo na natay gugma na natay kaluoy. kanang Pero nga matunaan man gud na the way nga ang katong lalaki bahalang ugod-ugod na sa lalaki niya o dili babae. dili siya gwapo pero kwartahan niya maayo kay batasan matunaan man gud. Walay istorya Wise nga. o wise Decision. kumikal na lang sa Apat kwarta. na im. Oh. Uy, kadaghang Matandang- success. Matandang mayaman. Mo lagi madaling ko musugal mamatay. ka. I know, ay problema ka na may insurance. Pero kwartahan man to, okay ra. Pero at least bangon nga Bitaw. ang iyang kinabuhi napahapsay. No, naharuhay siya. Monay Oh. advantage. Pero usahay man gud, kung speaking of inana nga kuan gud, kanang inana nga Nay kwarta? Nay kwarta. Mm. Di na naman gud mo sabi nagtigulang ang imuhang kuan ang imuhang. Wala man sugal na gani siya. Sugal lagi. Uyan na gitong atimanhon lagi. Ati manon niya. Unya, Balag may mong mura caregiver. kana siyang kuan, okay ra mag caregiver kay. Kabalo man jud ka mo kuan. Diha naman gud moturok ng mga kanang mga dili maayo man gud kanang parang magsilos siya. Balag magsilos ka na ni kwarta. Nana siya nakita sa babae. Diha na pud mo gawa nga lisod ba nga kuan kinahanglan management ra gyud sa Management yan. Lagi na Okay. management sa kay kwarta. okay ug di pasagdaan man gud nimo or imong gyud ni igrabitaw ang kanang mga dili maayo mga oportunidad. Mubalik nimo ba mo sila mo lang sa imuha o mo lang ingon nga unsay imong gustong buhaton dili nimo gustong buhaton diha sa imo ayo pud buhatan sa uban. Basta kay naharuhay gid siya. Oh, swerte. So, swerte. Nara sa mong balag. Iya itong destiny. Iyang destiny. Mo tay Kay daghan man po nag-afam Worst pod come na to worst. kuan. Ha. Niharuhay siya kay iyahang gigamit pod ang kwarta nga na plaster. Nga di siya magkalisod ni gahuman ug mamatay magaling tong tigulang. Tabang ba niya siyang mga anak, tabang niya siyang pamilya. Tabang Pero siya. og namana ka og tigulang niya daghang kwarta niya. Kay kwarta Kay lagi. Giwaldas pod ka. suratan pod ka. Giwaldas niya. Giwaldas pod Oo, nimo nahiya. kay daghang kwarta. Balik lagi hapon kas Bisan pa pagkalungkoy dahito, kay boss, nahurot man tinodyo. imong kwarta. Muna nga ang Naara advantage gyud ug sa imo disadvantage sa ang kwarta pag-adjust. naara gyud sa management. O kontrolado nimo kani kay swerte ni kay nakahanto ko. Di mo abusaran. Oh. Imong ipahiluna imong pamilya, tabangan mo sila. No, dili ka. Kani kay wala ko na tutyo ani. Mayroon nga, loy kay ko kay kwarta. Wala mo yun may kwarta, oy. Naay kwarta, oy. Nabuhi gani ka, magwala kay kwarta, di ba ka kapalit og bugas. Di ba? Kontento lang ka, makakaon ka, malipayon mo. Di ba? Kaya ang contentment manggod, ang contentment sa usa ka tawo mao nay makatag og kalaypay. Pag dili ka kontento o unsay naa Isang nimo. pagdaghang ka kwarta, wala kay kalipay. Pero sik na ay sikreto sik na dali ra pangita ang kwarta. Kan bitong Munulis. dili po. Dili man kanang ang tawo mo salig sa imo Aw ka na. Naka isang salita ba nga? Mulam ka, iulit mo dayon, anak. Napo kay word of honor, nga promise ka, nga muna. Dali kay kayong kwarta, oy. Lagi. Dili man siya lisod. Kaya na-experience yun po nako nga, na isa ka tao dyan nga, basta mayroon akong kwarta, hatag mo siya. Salig siya nimo. Salig siya. Murag nga ato pong, kanang ato pong bibyo, no, nga atong kinaiya ba nga, Kinaiya. apotay, siguro ka ng, masaligan po ka ba? Nga imo,
Promise ka nga muna imo Oh. buhaton. Kay o. Ya, Ami ka tagman. pero usay Kay po na matagman ka di naman ito pahulam asa pa kay takwan. usay po di tanpo tay mga promises dito nga murag adi kay murag kalang murag mapalpak ba kay gumikay na ay mga circumstances Uy, bitaw nga open man po na nimo istorya. Oh, Nga nga, kay dili- dili man dili bitaw- istorya. nga dili bitaw makuan dili bitaw na mamalikayan sama nang naay nagluyas imong pamilya na nagamit imong kwarta pero sa panahon nga kanang makakwarta ka Oo, di mo gani. gitulian kani gitong bayaran Mo open Bahala- lagi ka. Mo open ka. para sa ako balag na murag na dili Communication to siya basta at least nga imong dito sa bayaran Imo pong gipay ba? Komunikasyon Pay- lagi pay- nga. pay ba ko Oo, nimo? komunikasyon nga. Komunikasyon. Imo na pong likay-likayan to imong Oh. ulaman. Mao na Ako siya. na masuko. Oh, mo nang komunikasyon gid lagi nga. Kana pong- Wala kana ko pong- kabayad ini ni pong- sis kay karon na lang gini sunod bulan kay nagdaot akong anak kay nagamit nako. Sige okay ra luoy man kay pud ka na oh. Mutugaan Kana pud ka ba? pong Mutugaan manguan gid. ka ba kana pong maningil lamang gid maningil ana ayun nimo pag kanang Pagpaningil, pag-approach. kana bang kanang ay maningil nato ba Pag-approach. dili kanang kita paningil ba ayun po nato pag istorya dili po sila may ubos dili po nato inon nga sa mga maningil man kang wa kibaw kang ako kwarta dili po nato inanaon Oo, sapud na Oo. kanang pag-deal. Naara ba to iniingon nga Sa pag- mas isog pa kuno ang mangutangay karon dapat kaysa kita kitang mga yutangan. kitang Yutangan. mga tangay atong yung una-unaon Usahay. ba nga dili lalimpod ba nga kanang sa kuno na kanang kwartang ilang atong yung atong ilan na jaguan kung mapalpak magita panangitan ato sa paibawon nga mao ni hinungdan nga wala kang bayad pero bayaran nito nimo dili nimo ingnon nga sa man kang maningil man kang kibaw kang og kwarta o kana sakit kana bisan sa ko kay ako na naka-experience ko ana naningil ko nga ingnan ko kibaw kang og kwarta imo ko panilingon Kinahanglan Oo. yun money and character and behavior gyud karakter tao. o karakter Lisod yun. o Okay. saged Murag maglisod man kag binta, maglisod kag kanang baligya sa imong kagulingon nga ikaw wala kay Wala na mahinggoy Kuwan, tao. walang nga salig. masalig. salig jud. Ug daghan na pud yung kay kagiutangan nga dili nimo bayaran. Ang mga tao nga imong gipangutangan mag pagbiya na nimo nga no usang ana ba? Lagi kay kato sila Daghan nang kayo sila moingon murag na nanginahanglan. ni Oh, siya. munang maingon konsik nga. kung ka Kaning kwarta, napo yung ban dili ko kabling anong uban dili halos magpahulam, dili halos magtabaw. Umikan pud sa atong batasan Behavior. ba? Behavior. Wala kay isang salita, wala Munang kay wala. palabra di honor. Wala dayon ng mga nga dato pero dili pa pakulam ang kwarta. Sa may musalig ana nga dili mo pud ka, wa mo kay isang salita. Nya kato na dato to sila, ila man tong paningkamot pod. Kay wala mo po imposible nga madato ka kung ikaw maningkamot. Maningkamot ka diha hulam na. Maningkamot kag pangutang nga dili nimo ma-manage. Usa pod. Munang Punta po sa utang no nga ano ang kwarta mong kwarta man kon dagan lagi nga kwartas pag negosyo, palpak ug way Ginoo. Kwarta nga dili nimo ma-manage, ikaw ra po'y maduot Wala, sa pas problema, alaot ka. So kwarta nga naa kay kwarta na kay sweldo na ano tanan nagimo po ng iwaldas wa pud ka. Wala. So kinahanglan ang kwarta imo gyud nang i-arrange gyud nimo ang management sa pag-budget. Si responsible jud ka asa nimo gamiton. Ay wala sa Ginoong. Parihatong kuan Oo, istoryahan na ini Dili sa Ginoong. kuan ka nang kung sa CDA sa una ba isa nga kanay mo kwarta dai naadto kay kuan naadto kay kanang kanang bang listahan. columnar Columnar. in out balance kung sa kuan na DRCR balance ako itong gisuon ba yan ako In, gisuon out, ba balance. Oo. Bisi lang out, no Out. balance. Di, naandyo kay pila imong kwarta. Tapan pala sa ko makadawat kong doon. Butangan gina ko na sa cash receipt from ana. Muna siya din. Muna siya kung gagaston. Kay untay man gud ana naglibog ko. Murag kapasangin lon ko kung bana o di ba kay murag kuan ba. Kulang man gid kwarta. Kay wala katong panahon na wala ginako na Wala ni mo malista sa diary. wala ginako na tribo car ba nga na padulong ba mutong Kalimot. pagkasunod ato nakukuan ako lang gikuan nga Di karon nga pangidaron na Kinala ako nalatay ko nalatay ka ng Nakita yung mag-listahan, no? Oo, listahan na nalatay listahan nga. Kapalangin man ta. Ano to bisan 10 pesos Oo, ka. gina, Ano tong 10 dinani nga. Oo. Iman imo ditong gilod. Kaya kalimot. Oh, kalimot. Ang kwarta manggod. Basta na nalagani kwarta. Daghan nagmuna-unaan. Oh, daghan mo muna-unaan. Nagpaliton. Hmm. Hawa pa kay kwarta na kay priority kana akong paliton. Sus pagabot na nay kwarta lahi naman. Di na mo Wala unaan. ang kinahanglan yun siya i-itemize. Na. Management.
management Ay, sa kwarta. siya. Mag-drops gyud ka nga mauni, bahala. Mali, ako ang Hindi. kuan, padulungan sa Di akong ko patintal sismi. nimo. Di ko Nakatun patintal ko nimo ni kuan. ni Antidoro ni Tio Jaime. Atong marandi ka plagan. Naglista na. Ista na. Listas paliton. Karon nakaagi man mig kana bitong amto ka ng buy one take one mga Oh. sapatos ba. Gapo kayo. Oh, Sa kanino sa sapatos. Nindot. na wala mapil sa listahan. Mga masustahan. Pila ka dala sapatos Oh. ha, buy one take one. Oh. 50 pesos, okay. Oh. Wala gi may kapalit kaya ang gidalang kwarta. Gigo na gid atong ano niya. Manang ang maayo, magdala kang kwarta maatog maranding, igo ra gyud si mo paliton sa maranding. Naglista mo sa daan. Dili ko ka Okra. magdalag extra. Oh, okra 20 pesos. Talong 10 pesos. Kaya lagi kuan ba ana? Mo to Pero tagaan na to tong konsiderasyon tong sapatos. Okay, 50 man to. Onya, Wala wala man ko wala gi kwartang dala. Wala man to sa imong budget, kinapa man kay Oh. sapatos sa balay. Wala. Ang sapon. Mo to Dili pagkasunod gyud siya. na po ng pangumpra, ako na lang isugo. Lawas sa ko nga sapatos sa gisi na to, dili na mapuslan kay kato pwede to Yan yapil. na po kung isugo. Okay, ato gyapon ana. Ang kwartang hindi padala, kuan gyud kana. Mura gyud yung kwartang padala. Kay mo ra gyud na iyang kuan din. Then pag uli na ko, natan ako ana. Isa. Naalagi ni sobra. Sa kuan man gud ang imuhang kuan ang okra ni kubos man. Ni kuan na. Sa di mo taning gipalit sa kuan kanang ana. Ingko ang imong gilistan mo ra gyud akong gipalit. Basta nga sakto. Ingon po na ako uyuan. Mao man na mama imong gitudlo, di mo po na ingisuon. Oh, di. So pa na So at least doon na siya sobra atong gayuna, kato pwede to idugang sa savings. Oh, Oh. savings to. savings to. Pwede, magamit pa niya sa unod. Magamit sa Wala nang sobrahan to siya 300 to 250 dako na ka ng kwarta. Yung dili man gud ka mag kanto Kinahanglan maglista, maglista. makapalit man ka atong dili na kinahanglanon nimo kay naa pa man ka ato. Mag-take note Di ba? gid ka Kay ay. moagi man Sorting. gud ka sa mga tindahan, maibog man ka. Isort Diba? gid nimo. Ibog ay. Dili Wala kay og naa na kasi mong pamuyo mo lang to gyapon Mo palit balit ka. ka. Mura na ka Dili og ka adik siya. ana kay ngano, napa kay duha ka sapatos or tuluban. Nya wala pa maguba bago pa. Pag Oh. abot ni Moros Marandi. Palit na pug ka. Wow, kanino sa sapatos. So ang kaibog nato usa gyud nga makakuan sa kwarta pod. Makahurot. makahurot sa makahurot. kwarta. Hindi kita padalas tong kaibog yun kay. Buwa na pod si management. Natural na ba gyud ang Oh. kaibog na to? Buwa Ay, na pod nindot tong kayong management. t-shirt ni Kuan. Ay, Hmm. makakwarta ko, ugma. Palit ko. Kunya kay t-shirt niya pin shop, kapalit ko adtok sa kay practical. Sa Pwede kayo, gyapon. okay, pwede. Oo. Pero ayaw at bangi nga ato pag spin shop niya, kulang ka sa kwarta. Ayaw. Kaya Oo. aron dili ka magkautang-utang. Tama. Ibog Ano kay kaya? inindot kay to ato sa kay na lang. Na kana manggong napa manggong kay sinina, wa man ka gahubo. Correct. Sapod. Mura ka sabihin. Sa pamilya ng ukay-ukay. Daghan na kadugang sa labhunon. Magontinto gyud. Unang kontento kung sa inaan nato. Kontento, Oh, wise management. management sa kwarta. Budget. Dayon Hmm. kanang Ang kanang labaw sa savings. tanan. Ang savings Ang po sa wala. Ginoo parang lamdagan ta ug asa talapit na nasayop. Atong i-admit atong pangayoon sa Ginoo ang kapasayloan. Dayon mo nagingon ba nga management gyud sa ato ang kwarta sa ato ang mga utang then ikuan pod kini kung sa atong madawat nga kwarta bahilan ginato si Lord. Kana Ay, Oh. gamiton ang kwarta sa maayo. Nga Di kamaagi. kalimtan Ginoo. Tights gyud number 1. Kinsa po itong nagkinanglan, Kuan. Hatag ka og Tabang po sa uban. bisan asa ka nga simbahan nga simba, Mm. hatag yung ka og halad pasalamat sa Ginoo. Sa panalangin niya, iyang gihatag nimo sa Correct. tibuok semana. Okay. Patyon kasi inuha ng Wala. kurasa. Di, katag kwarta gyud. Og dili ka tagaag mayong lawas anang Di po kita mga kwarta. tulo ka adlaw kung nagsakit ka, wala Oh, di kay uy, kwarta. kwarta. wala eh. Ang Ginoo gyud siya may ato ang prioridad. Adi sir, kuan Ginoo kuan gyud siya sa ato ang kinanglan tights, piring, tabang po. Pasalamat. Tabang. With kuan. Kanang gikan with gid ini mo. Lagi, oh. Kay love, nihatag nihatag tuod ka og kanang tights Hatag kag halad unya bugat sa imong Hindi mo- kasing-kasing. Ako nang luwag. Palit Wala. pagdala ko Wala. ni kuan. Kanang Oy, nakabalo ka sa imong responsibilidad ba nga? Obligasyon ako na kay Ginoo. Kanang tights imo Utang din ako sa Ginoo. obligasyon gid Dili ato. nimo na utang kay kanang
1% nga ni pangayo iya gyud na siya. Sa kaya mo baga, 10%. dili na Oh. siya utang dahil giilad mong Ginoo. Kung dili ka katag ilad ba na? Oh, lagi mong scam. ka. Lagi inalagi kay nang ilad Naman nimong sa Ginoo. Bible nga. god mabasa. Kawata nimo ang Ginoo sa iyang party. Party man na si Ginoo gud dili mo ihatag. Kanang imong gugma, imong halad. Mm. Kana gugma na nimo nga. Di po, kana Ako man practice kung na biyagi ko Oo. sik nga ana pero kulo si Ginoo. Pero na istorya na ako. Nay Abi bitaw na ni mo Gino kanang maghatag bitaw ko kanang tithe sa simbahan. Dili ba nako i kuan, dili nako butang pangalan. Ako po nang gisuon. Karon, magbutang ko kuan, magbutang ko kanang tithes, dili nako butang ang pangalan. Namo tiningon nga ayaw ibutang itong pangalan. Di ka na may card. Pareha nang Wala simbahan na to. Alam mo card, pero wala nako. Kami na may card. Ang sulat lang po nako dito kay lisod pod kay tagam tag resibo kay naman nilang monitoring anang mag-summary sila sa mga kwarta, mag-inventory sa mga kwartang na kuan sa mga offering. Kinahanglan magudto kay ron transparency ba. Sulat po nako. Pero nay pangalan nga tithes ni siya. De offering ni siya, pero wala pangalan nako. Nadilit ka Imo magwata hapot to. resibo. Oh. Oh, ang resibo ato po siya, walay pangalan. Ay resibo No pero walay name. pangalan. No name. Oh, anaan gyud na siya sa treasurer. Mm. Transparent gyud gyapon siya. Na magyapon. Pero paghatag nimo ana, wala ko gana ana hindi na ka walay bukas kasing-kasing ba. Ako ka practice na kuron nga. Ni Ginoo ko muhatag jud ko sa Lord kay ron dili magundang ang Pero panalangin. nabi pa naadyo ko practice share. jud ko ron. Nabi to ko'y panahon nga nakoy nadawatan mga kuan nga inaana ang kantidad. Pero sa to say ginako ba nga wala bitaw na ako nabahinan ang Ginoo. Igo na ko ni halad ba pero ang katingan 10% doon ako nahatag bini mo no. Anak nga wicked struggle jud kong grabe. Pero pagka next na ako lang yung Ginoo na Lord. Sa iluad jud ko kay ako mong gini anak. Then Pakigsabot then- man gud imo then- mo nang pakigsaan. Then pagkasunod ato nga semana, ako na yung sang gilain na. Gihatag na gini mo. Then mo lang ang ako kurong pamaagi para nga dili bitaw siya nga ang ma-appeal bitaw siya sa pagkagamit. Baltan karong adlaw kita ko 200. Si 20 butang nako dito sa kuan. Ay, lahi na gid Sa siya daan. gibutang nako. Ilain na nimo dahan. Gibutang na nako siya dito sa katong naman ko'y gamay nga. Mahina na gyud. Inatag man to ni Gaygay. Pag nakapang Nakapang kiss ko, nakadawat ko 200 na, si 20 dito. 20 din. Ang katong ko na. wala na kayo naahon pag-abot sa panahon sa imong tingsimba. Then, Na kay pagka ikaw ulit, usahay pod, si 20 gibutan ako dito. Uy, kanang wala mo naay mga sinsilyo nato pa to 15 dito giputan ko dito kay kuanto na yato. Nakasulay ka, Jay nga. Bahala nang Ginoo mo uli ano, mamaw ng kwarta pero wala ko kahatag niya load. Try ko na. Di-practice na ko siya karon. kuan man gud depende man gud na sa imong Walang wala jud ko. Ikaw Dili. mo hatag. Ah. Bahala na sa Lord ani. Tay panalangin na jud. Kuan man kana man kung 10% good. Iya man gina sa Ginoo. Tested jud. So many times gid sik. Lagi so many times. Karon nga sukad nga na ako sa ani. So many times yung tested jud siya. Kay di gyud ka mawadan. Buhi gyud ka. Wala na Ikaw ikaw sad po siya. mga Dili lang ka waldas mo kagulingon na magpatuyang kasi imong paggasto-gasto. lagi na. Kaya wala pa man ka naghubo. Mhm. Naman kay gisuot. Dili Wala man naman gud ka ko na kinahanglan kaayo. dili man Diba? gud ko materialistic Kanya. sa ako nga side. Kung tintura ko mo na akong sudan pamahaw, kung tintura ko mo na siya, utanan, kung tintura ko din. Karon nga ako na lang mas natagaan ako importansya ang kwarta nga. Dili ko Unsa ang pwede nga papadagan sa kwarta. dili ko pwede magpaburara o unsaon wala kung kay kwarta kadaganan. waldas nako kay ako na lang. So kinahanglan systematic good wise jud ko nga dili jud ko ingon nga ako gyud ang iluho-luho nga unsa sa akong kagulingon nga mahurot nako kay unsa pa man in the future. Gani. Tinuod gyud na. Pero dili ko yung dili gyapon ko mo mohatag og tabang o kinsay naa sa kuha. Dili man ko mo kuan. Giling ko kay ingon man Ginoo nga once nga makatabang ka ang panalangin magkanunay ra puto tagaan ka sa Ginoo. Pero ato po silang katunan nga oo. Pero Pero si ako siyang gihalad sa Ginoo no nga sa tanang time lang panahon, gyud nga muduol sila kanang yung ang kwarta nga bakante lang. Dili siya compromise. Sa- Walay sa kompromiso. tanang pong panahon po, Mm. ang basta unsay mo abot sa tuwa kasakit o sa badya unsa tanan na give thanks. Ang yun. kay dili yung ka magkalisod. Wala naman kay katimba.
Wala po kayo ako utang. siyang istoryohan karon nga. Bisan ako'y kwarta, bisan ibog kay ko kay gusto ko mukaon na. Kisyo na ako'y goal nga. Na ako Naa siyang kay masibings kapoton. kay na ako'y gipaglaanan ba. Mm. Di gyud ay tudli so bisag gamay ra ang kwarta. Okay. Kay matigom-tigom man to eh. Lain ang kolokit na. Limot-limutan naman to nako. Sa panahon nga murag na ako'y gamitan, naara siya. Ang savings gyud, importante. Naragyo kay makuot. Ang Murag kuwat gyud. ingon nga naragyo kay Tinuod nakuot. gyud. Kung nagisok-sok na yung makuot. Mm. Oh. Kanina lang taato, kanina lang, gari na lang mo Kay na wala lang yung sundaan bay- ani. Ug wala yung kay gisuksok na yun, wala gyud bitaw kay kwarta na. Mm. Magkwarta, problema gyud ka. So doy, gyud ja. Mga kaingon ko nga grabe ni kwarta no. Gamiton jud ang kwarta sa maayo. Ana lagi. Maayo ka mo gyud na. budget, Maayo. maayo ka mo prioritize imong pamaliton. Maayo ka nga kanang imong pagkaibog imo nang kontrolon. Pugnan, Okay. Di na mo pugngan. Anna. Wasa. Alam ko, imbes ka atur kag merkado, padulong kay kag isano. Kay sale to daghang kayo. kana. No? Speaking mo Gaisano, padyo ko kasuon ng Gaisano. Ngayon na lang sa sulod. Ora man gyapon ang sulod. Basta yung budget ni mo doon. Sige sa. Ora gyapon ang sulod. Mm. Nice nina, na pagkaon, na dito So, ang makatintal sa Mga imong to, kwarta Aniron, nga mugawas. Unsay ato ang ihatag nga kon sa atong mga viewers ani nga atong ika-istorya sila mga sikreto. Sikreto sa pagdalas kwarta. Financial management. Financial management. Kinahanglan yun ang kwarta gamiton sa maayo. Then ang kwarta ayuhon og budget. Kana. Dayon ang kwarta nga gyan sa Ginoo nimo. Gi panalanginan kas Ginoo ken kay kwarta. Kanang naapog kay pagbati nga kahingawa nga sa uban. Okay, Kay aron nga kanang dili lang ka ikaw ang ana sa Oo, panalangin. tinuod jud. Kinahanglan maana. Arong malipay pud ang Ginoo. Siya sa dayo Oo. sa panalangin. Malipay man pong Ginoo nga ikaw gitugyanan nakatabang ka. Daghang mapamagis pagtabang Daghang ko. tao nga malipay. Yung labi na kay kwarta. Magtatawin ko sik makadaog na kog luto. Ang video. May sponsor jud ko do. Dili man good. Unsa nga sponsor? Sponsor para sa Scam. palit og tambal sa mga masakiton. Atong masakiton nga wala gid sila tambal kapalit. Di bilaling nga na kay bation nyo, wa kay tambal kapalit. Ikaw, sa imong kuan. Kuan kanang maging masinop. Di man kuripot. Thrifty. Di Kuripot. man yung kuripot. Naging wise ka kanang pagpugong sa kaugalingon ba nga disiplina. Sa paggastos Disiplina sa kwarta. paggastos kwarta. Oh. Disiplina jud. Kay wa kay disiplina, Dili man sala nga na kay kwarta. dili gyud. Dili sala. Disiplina lang nga. Kani Nalangin man ha. panalangin kani akong gamiton para diri, kani akong gamiton. Ang kwarta sik magamit sa dautan. Magamit siya. Mapamaagi. Kang pamaagi. Ayaw, magamit ayaw sa daw. dautan. Magamit ang kwarta sa maayo, magamit sa daotan. Pili ra ang tawo. Oh, Ana. kana muna diya. So ari ka sa Parang makapili ang taong maayo. Ampo sa Ginoo. Bye. disiplina lang. Una na tay Nagod bago. mi kutob. Oh, Sunod nga panahon. Salamat kay sa inyong pagtanaw sa amo ang podcast. The sister. Sa amo ang pagtuki-tuki. Sa among paghisgot-hisgot. o sa among pagtimbang-timbang. Kabahin sa kwarta. Ang saon Sa yun ang pag-manage. kwarta nga mahimo ginato Kang siya. malipayon. Tinugdan sa atong pagpanginabuhi nga mapahapsay o mapalambo man pero pinaagi sa positive nga Yes. pamaagi sa paggamit. Amen.